Ay, si birahan na kami. Praise the Lord, alaygon ang atong buhay nga Diyos, ning kagabion mga igsoon. Nasa bako, makihinabi ka ninyo, may tungod sa pulong sa atong buhay nga Diyos. O tuguting, ang pulong sa Diyos, dayon diya sa inyohang tagsa-tagsa kapanimalay, o usab diya sa tagsa-tagsa kaninyong kasing-kasing. Tungod kay ang pulong sa Diyos mo kana ang kamatuoran, o ang pulong sa Diyos mo kana ang nagdala kanato sa kagawasan. Busa ni kagabion mga igsoon, diyan ko ang matag-usa nga pinagi sa malumo nga paghamyo gikan sa kasing-kasing nga atong saluhan karon ang pulong sa Dios nga may dako kaayog importansya sa atong kinabuhi para ang atong kinabuhi mapahiluna diha sa kagawasan. Tungod kay kung wala ang pulong sa Dios, wala ka magbaton sa Dios. Tungod ang pulong sa Dios tag-ingon sa unuhan, mao ang Dios o Dios ang pulong. Mo ni nga karong gabi mga igsoon, tuguti nga muduyog kamo kanako sa pipila ka gutlo. Tungod kay kita maghisgot alang sa kaluwasan sa tao. So kagabi naghisgot na kita may tungod sa bautismo. Naghisgot kita nga ang bautismo gikinahanglan gayud nga ipahigayon diha sa pag bautismo pinaagi sa ngalan ni Ginoong Kristo. O ang bautismo ipahigayon didto sa daghang tubig. Nga naman, tungod kay ang bautismo mauman ang nagpagkahulugan o nga ikaw nakaambit sa kamatayon ni Kristo o gilubong usab ikaw diha sa kamatayon. So, ang kamatayon ni Ginisus nagpulos diya kanimo og nakaambit ka. Busa ning kagabion mga igsoon. Ania karon atong ipadayon nga ngano man nga ngalang Hesus ang atong ibautismo. Tungod kay mao kana ang naghatag sa atong kapasayloan sa atong mga sala. Og ang sugo nag-ingon dito sa Mateo 28:19. Sa di pa ta mag-ampo mga igsoon aron sa pagpadayon, ato unang basahon ang Mateo 28:19. Mateo kapitulo 28 versikulo 19 nga nasulat, busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ama namo nga langit noon dalay gud ka ni kagabi. Ginoo, mapasalamaton ako kanimo dako. Ning kahigayunan na usab ug oportunidad nga ang imong pulong mukuyanap na usab ngadto sa tibuok kapuputan. Itugot Lord ning kagabion nga ang mga katawhan nga magapatalingog niini nga kinahanglan magmadinawaton alang sa iyang kaugalingong kaluwasan. Himuha Ginoo nga ang imong pulong magadulot ngadto sa kinuyukan nga bahin sama sa sama sa duha ka sa usa ka espada nga duha sila nga magadulot ngadto sa kinuyukang bahin ngadto sa gitagbuan sa kalawig espiritu. Mao kini Ginoo nga ang atong gikinahanglan namo Lord nga ang imong pulong hatag kanamo nga dunay gahom nga diha sa kabag-uhan o diha sa kaluwasan maangkon sa matag usa ka man. Kalaygon ka ni kagabion amhan ug salamat sa Jesus. Amen. So padayon ta mga igsoon nga ang atong patalinghugan nga pulong nga gibasa. Nag-ingon dito, busa panglakaw kamo og himuan ninyong mga tinun-an ang tanang kanasuran sa pagpamautismo kanila sa ngalan samahan og sa anak og sa Espiritu Santo.
Kung imo ka ng mga igsoon nga basahon og patalinghugan og ang bautismo nga gibuhat gihimo sa mga apostoles dili managsama. Kung imong basahon, ilabi na kung imong isulti, Amahan, Anak, Espiritu, o ang bautismo sa mga apostoles sa ngalan ni Jesucristo. Nganong ngalan ni Jesucristo man ang gikinahanglan nga atong ibautismo. Sa rason mga igsoon, tungod kay walay bisan usa ka bersikulo gikan sa adlaw sa Pentecostes hangtod sa mga sulat sa mga kaiglesiyahan nga namautismo ang mga apostoles sa ngalan sa Amahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. O adunay record nga adunay magtotoo nga nabautismuhan ni Anak. Nga naman, tungod kay ang Mateo 28:19, sugo ka na nga angay pagatumanon. Usa ka na kasugo nga angay nimo pagatumanon. Og angay nimong pagasabton. Og dili kinahanglan ipasumay. Kinahanglan nga imong pagasugton ang maong sugo. Nagahisgot kini nga sa ngalan sa Amahan og sa Anak og sa Espiritu Santo. So kung imong sabton ngano man nga ang mga apostol wala man sunod sa sugo ni Ginoong Hesus, tungod kay nasabtan nila kung kinsa og unsa ang ibuot ipasabot sa sugo ni Ginoong Hesus. Ngano? Tungod kay gikinahanglan ang ngalan sa Amahan, ang ngalan sa Anak, o ang ngalan sa Espiritu igabautismo. Ngano man? Tungod kay diha sa maong ngalan anaa ang kapasayloan sa sala, ang kaluwasan, ang makaambit sa kamatayon ni Kristo, o masuluban ka diha kan Kristo. So, mo niya, ang mga apostoles sa dihang human nila og dawat sa pagbubo sa Espiritu Santo, nagwali sila. Nanglakaw sila, nagwali sila. O ang pagbautismo nila, wala yung kay makita or mabasa nga natala or na-record sa Biblia. Sagikan sa iyang pagsugo, hangtod sa pagpamuhat sa mga apostoles ngadto sa mga kaiglesiyahan nga adunay na bautismo Amahan, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu. Mo ni nga di kinahanglan nato nga atong masabtan. Ngano? Tungod kay ang katumanan ni Anak ug ang pagtuman ni Anak ilang nasabtan. Mao bitaw hinungdan nga nganong nasabtan man nila, tungod kay gihatagan sila sa Dios o gibuksan ang ilang gibuksan sa Dios ang ilang hunahuna og ilang nasayra maaron makatukib sila sa kamatuoran. Mao na nga sa dihang gisugo sa Dios, gihatagan sila sa Dios og kaalam sa pagsabot. Muna nga ang katumanan sa mong sugo mao dayon ang 2:38 sa buhat. Kay ang tanang mga apostoles na bautismo gayod sa ngalan ni Jesucristo. Kay kun sa pagpangutana pas mga Hudiyo,
pagpangutana pas mga katawhan nga naguol nga diin nagwali si Apostol Pedro nga kanang inyong gipatay gilansang sa cross sa Dios si Kristo ginahimong Ginoo. Ha? Giunsa na pagkaistorya niya? Basaha balihog sa Buhat 2:36. Buhat 2:36. Busa ang tibuok banay sa Israel kinahanglan masayod sa tinuod gayod nga sa Dios si Hesus gihimong Ginoo ug Kristo ang Hesus nga inyong gilansang sa cross. Sige pa dayon. Ug sa ilang pagkadungog niini gisakitan sila sa kasing-kasing ug kang Pedro ug sa ubang mga apostoles sila nangutana nga nag-ingon mga igsoon unsa may among pagabuhaton. Ug si Pedro mitubag kanila, pag hinulsol kamo o pabautismo kamo ang matag usa kaninyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa inyong mga sala ug madawat ninyo ang gasa ng Espiritu Santo. Mao na mga igsoon nga bisan pa sa mga katawhan sa Israel nga iyang gipahibalo ni Apostol Pedro nga sa Dios si Hesus gihimong Ginoo ug Kristo. Ang Hesus nga inyong gilansang. So, gisakitan sila sa diyang nagpatalinghog sila sa sermon ni Apostol Pedro. So, nangutana sila, unsa may angay na mong buhaton? Og mitubag dayon si Apostol Pedro. Og si Pedro mitubag kanila, pabautismo kamo ang matag usa kanyo sa ngalan ni Hesukristo tungod sa kapasayloan sa sala. Tungod, unang-una, tungod sa kapasayloan sa sala. O kung wala pa ablihi sa Dios ang ilang salabutan. Muyon ka si Apostol Pedro nga, pabautismo kamo sa ngalan samahan sa anak sa Espiritu Santo. Wala tungod kay ang sugo naghisgot sa ngalan sa amahan sa anak o sa Espiritu Santo. Og ang tanang nabautismuhan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Tanan nga sa ilang pagpamautismo, nagbautismo gyud sila sa ngalan ni Ginoong Hesus. Ang tinun-an ni Juan sa atong na hisgutan gabi, sa dihang gipangutana sila ni Apostol Pablo, ang ilang bautismo mao ang bautismo ni Juan nga paghinulsol. Busa gibautismuhan sila ni Apostol Pablo pag-usab sa ngalan ni Hesukristo. Nganong ngalan man ni Hesukristo? Ha? Nganong ngalan man ni Hesukristo? Ang ngalan ni Ginoong Hesukristo ang kapasayloan sa sala diha lamang sa ngalan ni Ginoong Hesus. So atong basahon 24:47 sa Korinto sa Lucas. 24:47. Lucas kapitulo 24 bersikulo 47 nga nasulat, ug nga sa ngalan ang paghinulusol ug ang pagpasaylo sa mga sala kinahanglan igawali ngadto sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem. Amen. So matud pa sa Ebanghelyo ni San Lucas, og sa iyang ngalan ang paghinulsol takdo ni Apostol Pedro sa 2:38, og ang pagpasaylo takdo sa sulti ni Apostol Pedro. Ang paghinulsol o ang pagpasaylo sa mga sala kinahanglan igawali sa tanang kanasuran sugod sa Jerusalem ug sa iyang ngalan lang na siya mga igsoon. Og adto ta sa Marcos 16:16, iwali sa tanang kanasuran. Sa Mateo mao gyapon. Sige basa. Marcos 16:16,
Ang mutuong magpabautismo maluwas na. Marcos Kapitulo 16, versikulo 16. Ang motoo, ang pabautismo maluwas, apan ang dili motoo pagahukman sa Sa silot. 15. Ug siya miingon kanila, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug iwali ninyo ang maayong balita ngadto sa tibuok nga kabuhatan. Iwalis sa tibuok kalibutan. Ang giingon din igawali ngadto sa tanang kanasuran. Mao na mga igsoon nga ang pagpasaylo, ang bautismo sa paghinulsol ug ang pagpasaylo kinahanglan gayod diha sa iyang ngalan. Wala gyud maghisgot sa Amahan, Anak, Espiritu. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, Espiritu. Mao ni nga nag-ingon ang buhat Jes, 4 Jes 12, o wala na nga alain pangalan. Nga gihatag aron nga mapasaylo o maluwas ang mga tao. Ngano unsay requirement sa tao nga maluwas? Kinahanglan nga mapasaylo ang iyang masala. Kinahanglan nga mahugasan ang iyang mga sala. Kinahanglan nga maputli siya gikan sa kasalanan. Mao na mga igsoon, diha lamang sa ngalan ni Jesucristo makabot nimo kana. Basaha 4 Santo 12 sa buhat. Buhat Kapitulo 4, versikulo 10, kapitunahan. Kinahanglan mahibaloan ninyong tanan o sa tanang katawhan sa Israel nga pinaagi sa ngalan ni Jesucristo nga Nazaretnon nga inyong gilansang sa krus nga gibanhaw sa Dios gikan sa mga patay. Pinaagi kaniya kining tawhana nagatindog nga maayon na karon sa inyong atubangan. Kining maong Hesus mao ang bato nga gisalikwoy ninyo nga mga magtutukod apan nga nahimo hinuong uluhan sa pamag-ang. Ug walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pangalain, kay walay bisan unsa panglain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi niini maluwas kita. Amen. So, unsay gisilyo sa kaluwasan nga makabot nimo ang kaluwasan, unsa ang gikinahanglan? O walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa. Walay kaluwasan pinaagi kang bisan kinsa pangalain. Kay walay bisan unsa pang lain nga ngalan sa silong sa langit nga gikahatag ngadto sa mga tawo nga pinaagi niini maluwas kita kakinsa ngalan. Ngalang Hesus. Sa ngalang Hesus. Mo ni mga igsoon nga gikinahanglan nato kana nga atong makabot ang hingpit nga kapasayloan o kaluwasan sa atong kinabuhi. Nganuman, dili ta makabaton og kapasayloan kung ang atong bautismo dili mahitukma sa gipangbautismo sa mga apostoles. Unsa nga bautismo? Diha sa tubig nga nag-ingon, pinaagi sa ngalan ni Jesucristo. Mo ni mga igsoon nga nag-ingon diha sa 1 Juan 2:12, ang inyong mga sala gipasaylo na tungod sa iyang ngalan. Wala maghisgot, walay lain o walay bisan lain. Kay walay laing ngalan nga gihatag sa silong sa langit. Kinsa ngalan ang magahatag kapasayloan? Ang ngalan ni Ginoong Hesus. Mao na nga basahon sa nato. 1 Juan 2:17. Nagaingon dire og ang kalibutan mahanaw. 2:12 day. 2:12. Nagasulat ako kaninyo
Mga anak, kay ang inyong mga sala gipasaylo na tungod sa iyang ngalan. Ug mag-imbento kag laing ngalan mga igsoon. Aron mapasaylo ang inyong mga sala, imo na. Kung mag-imbento ka og imong kaugalingon nga bautismo, aron lang nga ang tao mosunod nimo, imo na. Pero kung magbautismo ka nga magsunod ka sa mga bautismo nga gibuhat o gipahigayon sa mga magtotoo sa unang panahon nga natala dinhi sa balang kasulatan ug ang mga apostoles, mao ka na ang tinuod. So, ang murasod ka, mao may akong gisunod si Ginoong Hesus. Ang sugo ni Ginoong Hesus mo'y akong gituman. Dili ang pagsunod kang Pedro. Ha? Buot pasabot mga igsoon, ang tanang na bautismo nga natala sa Biblia, nangapakya sila. Unsa? Kadtong wala makahimo sa insakto, nakasala. Nagisgot ta og sin. Mao ni mga igsoon, kung wala makahimo or wala makatuman ang mga apostoles, kay tungod i-insist ang imong nabautismo nga amahan sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug Espiritu Santo. Nag-ingon si Juan Bautista nga ang nagsunod kanako bisan sa iyang mga sapin sa iyang matil, dili ako takos. Siya ang magabautismo sa Espiritu. Kinsa ang nagsunod ni Juan Bautista? Wala ba sa ha? Mateo 3:11. Ako nagabautismo kaninyo sa tubig tungod sa paghinulsol. Apan siya nga nagapaulahi kanako, labi pang gamhanan kay kanako nga bisan gani sa iyang mga sapin, dili ako takos sa pagbitbit. Ang iyang igabautismo kaninyo mao ang Espiritu Santo ug kalayo. Amen. Kanus-an natuman didto sa Apirum. Didto sa Apirum 120 ka mga tao nga nagtigom dito sa ibabawng lawak sa adlaw sa Pentecostes. O kinsa ang nagabautismo sa Espiritu Santo? Ang nagsunod ni Juan Bautista, mas gamhanan pa kay kaniya. O kinsa man kadtong bisan pa sa iyang mga sapin, dili siya takos, kinsa may gitumbok ni Juan Bautista, ay kuing na mga igsoon ug ikaw. Kay ikaw na bautismo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang gitumbok ni Juan Bautista, si Ginoong Hesus. Sa dihang dayong kayab niya, nagtugon siya sa iyang mga tinunan, sa iyang mga katawhan, nga hulat una hantod nga masuluban, makadawat kamo sa gahom, o mapuno kamo sa balang Espiritu. O sa diyang napuno sila sa balang Espiritu, di pa matud-an dayon ni Apostol Pedro, nga mao kini ang katapuag, mao kini ang katumanan sa propesiya nga si Propeta Joel, nga sa kinaulihang mga adlaw, igabubo niya ang iyang Espiritu ngadto sa tanang. Mao ni mga igsoon nga kinini ang maong bautismo nga sumay nga imong gibuhat or ilang gibuhat or imong nadawat, wala gyud kay kapasayloan paniana sa imong mga sala. Og ang pangutana niya, duna pa'y pangutana nga nagsunod niya na. Kung ang imong ministro, kung ang imong pastor, kung ang magwawali nga nagbautismo
nagbautismo kanimo sa ingon ni ana nga seremonyas nga nagbautismo kanimo sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Doon na ba siya katungod nga mobautismo sa Espiritu Santo? Wala. Kaya ang magabautismo sa Espiritu Santo, si Ginoong Hesus ra, sumala ni Juan Bautista. Kung gibautismuhan kag Espiritu Santo, kinsa ang nabautismo nimo? Ang imong pastor, ang imong ang ministro, ang mga magwawali. So dili makahimo ang tao sa pagbautismong Espiritu Santo. Kinsang espiritu ang gibautismo kanimo? Hinumdumi mga igsoon, usa sa pinakadelikado nga sala nga mabuhat sa tao nga dili mapasaylo sa Dios. Nag-ingon ang Biblia, mas mapasaylo pa ang pagpasipala sa anak sa tao apan ang pagpasipala batok sa espiritu dili na gayod mapasaylo. Nganong mahimo mang pagpasipala kung imo ka ng buhaton? Nasayod ka nga ang Espiritu Santo mo ka ng Dios. O ang Espiritu Santo dili ka na mahimo nga magabmando o magabautismo ang tao niya na tungod kay ang magabautismo niya na mora ang Dios. Tungod kay wala nimo respetua ang pulong sa Dios. That's why makahimo ka sa pagpasipala. Kay ang tao nga makahimo sa pagpasipala sa tungod sa walay pagtagad, tungod sa walay pagrespeto. Mao ni mga igsoon, mao ka na ang delikado diha. Og nagunahuna ka nga ikaw na bautismuhan na tungod diyan ang maong ngalan, Amahan, Anak, Espiritu Santo. Nagunahuna ka nga ikaw napasaylo og nabag-una. Wala mga igsoon. Wala kay makita nga bersikulo, wala kay makapamatuod sa balaang kasulatan. Gikan ni anang bersikulo hantod ngadtos pinadayag nga adunay na bautismo nga mga magtotoo, nga mga magwawali, nga uban sa mga apostoles o sa mga tinun-an sa mga apostoles nga nagbautismo sa pagsumay sa sugo ni Ginoong Hesus. Wala. Tungod kay giablihan sa Dios ang ilang salabutan. Tungod kay giatagan sila kaalam aron sila makatugkad sa angay nilang pagabuhaton. Kay kinsa man day ang ngalan, kinsa man day ang ngalan sa anak, kinsa man day ang ngalan sa man, o kinsa man ang ngalan sa Espiritu. That's why si Apostol Pedro, wala mag-ingon nga pag hinulsol ka mo o pabautismo ka mo sa ngalan sa Amahan, sa Anak o sa Espiritu Santo. Wala. Ang iyang gingon, pabautismo ka mo sa ngalan ni Jesucristo. Tungod sa kapasayloan sa iyong mga sala ug madawat nimo ang gasa nga Espiritu Santo. Why? Tungod kay ang magahatag sa Espiritu Santo dili ang tao kun dili ang Dios. Pero kung imo ka nang gibuhat, ikaw nga nagbuhat ni anak, gikuhaan nimo katungod ang Dios nga mao'y magabautismo sa Espiritu Santo. Mao na nakahimong delikado. So, ngano man yun, nga lang Hesus man yun, sa ato nang nabasa, wala na ilain pangalan, nga gihatag sa silong sa langit. Mo lamang ang ngalan ni Ginoong Hesus, aron ang tao mapasaylo siya mga sala, og maluwas. Ngano, nagsugo sa Apostol Pablo sa iyang sulat dito sa Colossus, sa pulong o sa buhaton ang tanan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Unsa? Pulong o buhat. Paminawa,
kung ikaw magampo, nagkatapos nimo sa imong pagampo sa ngalan ni Ginoong Kristo nga among bugtong o personal nga manluluwas. Ha? Kung mukaon ka sa ngalan ni Ginoong Kristo, kung matulog ka, magampo ka sa ngalan ni Ginoong Kristo. Sa bisan unsa nimong pagabuhaton sa ngalan ni Ginoong Kristo. Ang giingon sa bersikulo sa Colosas 3:17, unsa? ug bisan unsay inyong pagabuhaton sa pulong o sa buhata ang tanan sa ngalan sa Ginoong Hesus nga magahatag kamo sa mga pagpasalamat ngadto sa Dios nga mahan pinaagi kaniya. Sa pulong bisan unsa inyong pagabuhaton sa pulong og sa buhata ang tanan sa ngalan ni Ginoong Kristo. Ang bautismo pulong og buhat. Nga naman, ang pagtuslo buhat, ang pagbungat sa imong seremonyas alang sa pagbautismo kanimo pulong. So unsay giingon? Sa pulong og sa buhat, buhata ang tanan pinaagi sa iyang ngalan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Nga naman, tungod kay mao kana ang gikinahanglan sa Dios alang kanimo. So, gikinahanglan kanato mga igsoon nga atong masayran. Dili ang sugo pagasumayon, kundili ang pagsabot og sa pagtuman. Praise God, mao kana mga igsoon ang gikinahanglan kanato. Dili mao ang pag-ingon nga magbautismo ka, Amahan, Anak, Espiritu. Naapay uban mga igsoon nga magabautismo aron makumpleto aron dili sila makapangulipas, pero nagsagol ang limbong. Nga naman, tungod kay aron magpaglaban lamang sa ilang garbo, paglaban lamang sa ilang pagtulunan, paglaban lamang ni anang tutulo. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kay mao kana ang gipakadak-an. Pero unsa? Ako magabautismo kanimo sa ngalan sa Man, sa Anak, sa Espiritu Santo, sa ngalan ni Jesus. Doon na ba'y mabasa sa Biblia nga nagbautismo sa ingon ni Anak? Ha? Kung imong sabton mga ison, usa ka na kapag bugal-bugal. Gikuhaan nimo og kaalam ang Dios kay ikaw mainsakto. Gikuhaan nimo og kaalam ang mga apostoles og ang naisulat sa pulong diya sa balang kasulatan nga nagabuhat sa pagpamautismo sa ngalan ni Jesus. Nga naman, tungod kay ikaw mainsakto. Og ang tanan nga imong pagabuhaton nga wala diha naitala sa Biblia. O kung ikaw magapamuhat nga dili sibo sa Biblia, dili ka na iya sa Diyos. Kung dili iya ka na sa tao. Unsay giingon sa Santiago 3:15, ang maong kaalam dili gikan sa kahitasan, kundili tawhanon, yutanon o yawanon. So wala gayod ikaw kapasayloan sa sala. Nahimo ka pa nga makasasala tungod kay ikaw nahimong yawanon. Mo na mga igsoon imong sabton. Wala gyoy mabasa sa Biblia. Bisan pag imong unsaon nimo pagbasa sa Biblia, dili gyud ka kakita sa Biblia nga dunay na bautismo sa ingon ni Anak. Mao na nga kinahanglan atong pagasabton ang pulong sa Dios. Ngano ang pagsabot diya sa pulong sa Dios mao kana ang kabubuton sa Dios nga mahitabo diha kanimo.
Dili na gani, ha? Dili na gani paisgutan. Oh, nagingon sa tuan, ang atong prubahan nga ang ngalan sa atong amahan mao si Jesus. Tungod kay kanang Jehova dili man gyud na mo ngalan. O ya, nagisgot pa gyud sa Jeremias nga dili na paghisgutan ang ngalan Jehova. Pero kung imo nang subayon sa history niya na ang Jehova dinhi na ikapila nga century na ni gawas ang Jehova. Gibutangan lang na siya ang vowel aron mabasa, pero gidugangan nimo ang basahon sa mga propesiya. Ang imong pagdugang aron mabasa dili makapaayo kanimo. Kun dili ang giingon dito sa pinadayag, magadugang sa imong hampak. Sa Isayas, og ikaw pagatawgon sa usa ka ngalan nga bag-o nga igangalan sa bata sa baba sa Ginoo. Ha? Paganganla. So, atong basahon, Isaiah 62:2. Ug ang mga nasod makakita sa imong pagkamatarong, ug ang tanang mga hari makakita sa imong himaya. Ug ikaw pagatawgon sa usa ka ngalan nga bag-o nga iganganlan sa baba sa Dios. Iganganlan sa baba sa Dios. Ngano? Tungod kay ang Dios sa una wala may ngalan. Ha? Walay ngalan. Unsa ang ngalan? Ingalan diha. Bag-ong ngalan. Ngano? Magbantay o magpatalingog. Dili nyo pasukon. Dili magpasaylo sa iyang paglapas. Kay ang ako ngalan, ana-ana kaniya. Kinsa manang kaniya. Ha? Kinsa ka ng kaniya. Ang giingon diya sa Exodus 23:21. Ha? Mao ka na ang iyang ngalan yatag na sa iyang anak. Kinsay nag-ingon sa Exodus 23:21? Ang Diyos. Ang Amahan. Sige, basa. Exodus 23:21. Magbantay kamo sa tubangan niya o magpatalinghog kamo sa iyang tingog. Dili ninyo pagsukon siya, kay siya dili magapasaylo sa inyong paglapas, kay ang akong ngalan anaa kaniya. Ang akong ngalan anaa kaniya. Dili magpasaylo sa inyong paglapas. Magbantay, magpatalinghog. Dili ninyo pagsukon. Dili magpasaylo sa inyong paglapas. Nganuman kay ang akong ngalan anaa kaniya. Kinsang ngalan ang maghatag og pagpasaylo? Kinsang ngalan ang magaluwas? Ang ngalan ni Ginoong Hesus. Sa Juan 5:43, ang iyang ngalan gigihatag na sa iyang anak. Kinsay nag-ingon niya na? Ang Dios. O kinsa man ang anak nga gitawag sa iyang ngalan. 43. Juan 5:43. Ako mianhis sa ngalan sa akong amahan, apan wala ako ninyo dawata. Kung aduna hinuidain nga muanhi sa iyang kaugalingon nga ngalan, siya inyong pagadawaton. Ako mianhis sa ngalan sa akong amahan. Klaro kay na, kisay nag-ingon niya na. Apan wala ko ninyo dawata. Wala nila dawata si Ginoong Hesus nga nagdala sa ngalan sa iyang amahan. Mao bitaw nag-ingon si Apostol Pedro nga kanang Hesus nga gilansang niyo sa cross. Sa Dios siya gihimong Ginoo ug Kristo. Tungod kay siya mao ang nagdala sa ngalan sa iyang amahan. Og sa iyang pagpanagna padaan, gitagna na daan ni Isayas. Unsa ang tagna ni Propeta Isayas? Ang ngalan sa anak mao ang amahan nga walay katapusan. Pagatawgon siya. Ha? Sige, Isayas 9:6.
Isaias 9:6. Kay alang kanato ang usa ka bata na tawo, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag, ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawgon kahibulungan, magtatambag, Dios nga makagagahom, amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pagigdait. Na amahan nga walay katapusan. Kinsa man na? Kinsa ang bata nga gihimong gipanagna ni propeta Isaias? Kinsa ang buot gipasabot ni ana? Si Ginoong Hesus. Mo ni mga igsoon nga ang ngalan sa amahan, ang ngalan sa anak, ug ang ngalan sa Espiritu mo si Ginoong Hesus. Mao kanay nakahimong insakto sa mga apostoles nga wala gayod sila magsumay sa sugo sa Dios, kundili ilang gituman, ilang gisugot og ilang gi-analyze kung kinsa ang ngalan sa amahan, kinsa ang ngalan sa anak, ug kinsa ang ngalan sa Espiritu. Og diha nasuta gayod nila tungod kay giablihan sa Dios ang ilang salabutan. Og nasayra nila nga ang ngalan sa amahan og sa Espiritu mao ang ngalan sa anak, mao si Ginoong Jesucristo. Mao ni mga igsoon, ang ngalan sa anak mao si Jesus. Nganuman di panagna na ng daan, gawas nga gipanagna, gisugilon pa na sa mga manulunda sa dayong pagsamko ni Maria ngadto kang Ginoong Hesus, og si Jose gisuginlan siya sa manulunda nga kana siya ang Espiritu sa Dios misulod ngadto, no? Gilalang sa Espiritu sa Dios. Nya ang Lucas 1:31-33 unsay gisulti diya? Anak nga batang lalaki, paganganlan si Jesus, pagatawgon nga anak sa labing halangdon. Kinsang anak sa labing halangdon? Labing halangdon nga mo ang Diyos. Sige, basa. 1:31-33 Lucas. Og tanawa magasamkon ikaw ug igaanak mo ang usa ka bata nga lalaki, ug siya imong paganganlan si Jesus. Siya mahimong bantugan ug pagatawgon nga anak sa labing halangdon. Ug kaniya ay gahatag sa Ginoong Dios ang trono sa iyang amahan nga si David. Ug iyang paghaharian ang banay ni Jacob hangtod sa kahangturan. Ug walay pagkatapos ang iyang gingharian. Walay pagkatapos ang iyang gingharian. Ha? Mo ni mga igsoon, ang iyang ngalan mao si Jesus. Kinsay naghatag ni ana? Mao kana ang gihatag nga ngalan sa Dios ngadto sa iyang anak. Nga mahimong labing halangdon, ha? Labing halangdon. Unya, ang ngalan nga pagatawgon nga labing halangdon mao ang ngalang Hesus. So kinsa man ang ngalang labing halangdon, kinsa man ang Dios mao ang labing halangdon. Kinsa may ngalan nga gihatag sa labing halangdon o kinsa mang anak ang iyang gihatagan sa iyang ngalan, mao ang ngalan ni Ginoong Hesus. That's why dinhi sa silong sa langit gihatag ang iyang ngalan aron sa kapasayloan ug sa kaluwasan. Mao na mga igsoon nga kinahanglan nato masabtan. Kinahanglan nato masabtan nga ang bautismo sa ngalan ni Ginoong Jesucristo mao kana ang katumanan sa sugo nga pamautismo sa ngalan, wa mayog sa mga ngalan. Sa ngalan, usa lang kangalan ang gisgutan, wa mayog sa mga ngalan. Sa ngalan sa amahan, sa anak, og sa Espiritu Santo. Kay og niingon pag sa mga ngalan daghan unta,
Pero unsaon usaraman, kay ngano ang tulo nalangkob siya sa usa. Ang tulo nga gisgutan, Amahan, Anak ug Espiritu, langkob siya sa usa ka ngalan. Mao kana nga ang giwali sa tanang kanasuran, sa tibuok kalibutan, sa tibuok kabuhatan, nga ang mutuo og magpabautismo maluwas, apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Mao na nga ang tao nga dili mutuo niya na malaglag gayon. Ang tao nga dili mosalig kaniya, dili gayud makabaton sa kinabuhing dayon. Kinabuhing dayon nga puno sa kalipay. Kay duha ang kinabuhing dayon, mga igsoon, sa ako nang gikaingon. Kinabuhing dayon nga puno sa kasakit. Way kabutangas kasakit. Mo ni nga gikinahanglan kini nato nga atong pagasabton. Kung ikaw wala pa mabautismuhi sa ngalan ni Jesus, wala pa mahinlo ang imong sala. Kung ikaw nagabautismo sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, ikaw walay katungod nga mobautismo sa Espiritu Santo. Kay ang may katungod og labing takos nga mobautismo sa Espiritu Santo, mao ang Dios ug dili ang tao. Mao ni mga igsoon, gikinahanglan kini nato masayran kung ikaw nagbuhat niya na. Himua ang insakto ug ayaw sumaya, kay ang pagsumay bisan ikaw sa imong istorya ug ikaw sumayon, maulit ka, masuko ka. Kinahanglan na nga imong masayran. Kinahanglan gid kana nga imong masayran. Ayaw paglabani ang imong grupo. Ayaw ipataas ang imong grupo. Kay wala ka ng imong grupo sa ari sa Dios nga luwason ikaw. Labani ang imong kaugalingong kaluwasan. Nag-ingon si Apostol Pedro at Pablo sa Pilipos, panlimbasugi ang imong kaugalingong kaluwasan. Ang wala mag-ingon panlimbasugi ang imong grupo nga mahimong maoy makaluwas nimo, wala. Mao na nga gikinahanglan nimo kana nga masayran kung ikaw naninguha. Pero kung ikaw wala ka maninguha nga maluwas, naghimo kag pagpahisala ang ngadto sa uban. Imong gitug-anan sa dalan, gipahibalo nimo nga si Hesus mao ang dalan, kamatuoran og kinabuhi, pero wala nimo buhata ang iyang gisugo. Imong gisumay nakaminos ka. Og imong gipasipalahan ang Espiritu Santo. Mo ni mga igsoon mo kanay lisod. Kaya nga no, mo kanay sala nga dili mo pasaylo. Manlimbaut ang mong balibo kung dili ka. Kung kana imong pagabuhaton. Mo ni nga gikinahanglan alang sa matag usa nga gikinahanglan ang pagsusi sa balaang kasulatan, ang pagsusi diha sa kamatuoran. Ngano, gideclare ng daan ang kamatuoran. Mo'y magahatag kanimong kagawasan. Mao kini ang facts, gitawag og the facts behind the truth of your belief. Mao kini ang tinuod luyo sa kamatuoran nga imong gituuhan. Nga diin ang imo dahil gituuhan, dili dahil kanto insakto. Kini ang gibuhat sa mga apostoles. Ngano, gisilyuhan kini ni Apostol Pablo. Kinsa ang maayong balita? Si Ginoong Hesus. Kinsa ang giwali? Mao si Ginoong Hesus. Kinsa ang magluwas? Si Ginoong Hesus. Unsay giingon ni Apostol Pablo sa Galacia 1:8-9? Atong basahon. Galacia 1:8-9. Nara, nagaingon siya, apan bisan pa kon kami, o usaba ka manulunda nga gikan sa langit, magawali kaninyog maayong balita, nga supak sa amo nang gikawali kaninyo. Ipatunglo siya. Gisubli pag yun ni mga igsoon sa 9. Sumala sa amo nang gikaingon kaniadto. Osbon ko karon ang pag-ingon nga kun adunay magawali kaninyos og maayong balita,
nagwalig Hesus Kristo, nagwali og kaluwasan apan supak na. Ha? Unsa? Magaingon na dunay magwali kaniyo og may wali nga supak sa inyo nang nadawat. Ipatunglo siya. Mao ni mga igsoon, mao kini ang silyo kung unsa ka tinuod, unsa ka katinuod nga ang pulong sa Dios gayon, mao gyud kamaturan. Mao kini ang ilang gibuhat. Ngano kay og wala pa sila hatagi og kaalam, wala pa sila hatagi sa Dios sa gahom sa pagtugkad sa kamatuoran, dili sila makatukim sa kamatuoran. Mao ni mga igsoon gikinahanglan kini kanato nga atong pagasabton ang pulong sa Dios. Ngano kun madunay matud pa apan bisan pa kun kami o usaba ka manulunda nga gikan sa langit laliman kana sila dugay ra namatay, mobalik nga magwalis sila ug maayong balita or usa ka anghel manulunda nga munaog gikan sa langit nga magwali ug maayong balita sama sa panahon ni Cornelio nga sa dihang sa iyang gibuhat nga pagsimba sa Dios, pagampo sa Dios, pagkamanadlokon sa Dios o paghatag sa daghang limos sa mga tao. Ang manulunda ni adto kang Cornelio wala magwali og sukwahi kundi nagtug-an kang Cornelio kung unsay angay niyang pagabuhaton aron makabot niya ang hustong kaluwasan. Kana mo'y dako kay example sa atong kinabuhi. Mao ni mga igsoon nga magwalig maayong balita nga supak na sa among nang gikawalig kaninyo, ipatunglo siya. Supak. Buot pasabot, dili uyon. Wala mo sunod. Kinsa man ang misunod sa pagwali. Kinsa man ang misunod sa sugo. Kinsa man ang nibuhat. Kung sayop pa sila, nganuman nga nagpadayon man ang pagpamautismo kanilang tanan sa ngalan ni Kristo. Mo ni mga igsoon kay mao ang kamatuoran. Mao ang kamatuoran. Gikinahanglan na kanimo karon. Kung ikaw wala pa makadawat sa bautismo sa ngalan ni Kristo, wala gyud pa mapasaylo ang imong sala. Unsa ang suhol sa sala? Mao ang kamatayon. Kinsa katong dili mo tuo og magpabautismo, mao kadto sila'y silutan. Klaro kay na ang mutuo og magpabautismo maluwas apan ang dili mutuo pagahukman sa silot. Ang ipabautismo sa sugo ni Ginoong Hesus sa pagpabautismo sa ngalan samahan sa Anak og sa Espiritu Santo. Kinsa ngalan sa Anak, samahan og sa Espiritu Santo. Kinsa man ang ngalan sa Anak ug samahan og sa Espiritu Santo? Ang ngalan Hesus. Tungod kay siya ang yatagan sa ngalan samahan. Mao na mga igsoon gikinahanglan gay nato. Ngano man atong pribahan nga ang ngalan sa Espiritu Santo mo si Hesus. Ha? Kaya ang atong gihatagan pa to ang anak mo si Hesus man. Oh. So, kung ang anak mao si Hesus, ang ngalan samahan gihatag ngadto sa anak. So ang ngalan samahan mao si Hesus. Kay siya anaaman sa sulod ni Ginoong Hesus. Unsay giingon dito kang Filipe? Ha? Ang nakakita sa anak, nakakita sa amahan. Kay ang amahan anaa sa sulod niya.
Mao ni mga igsoon, ang ngalan sa Espiritu Santo mo si Jesus. So atong basahon, Juan 14:26. Apan ang manlalaban ang Espiritu Santo, nga sa akong ngalan igapadala sa Amahan. Ha? Siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang o magapahinumdum kaninyo sa tanan nga akong gikasulti kaninyo. Kinsa ngalan? Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Kinsa ang igapadala sa Amahan. Apan ang manlalaban, ang Espiritu Santo, nga sa akong ngalan. Kinsa ngalan? Kang Ginoong Hesus. Igapadala sa Amahan diha. Siya mao ang magatudlo kaninyo sa tanang butang. So, klaro kay mga igsoon. Ang ngalan sa Amahan, ang ngalan sa Anak, o ang ngalan sa Espiritu Santo. Unsa ngalan? Mao ang ngalan ni Ginoong Jesucristo. O karon, kung ikaw nasayod na, kung ikaw natultulan na, magpabautismo pa ba ka sa ngalan samahan sa Anak o sa Espiritu Santo? Kanang tulog, gilangkob na siya sa kangalan. Sa ngalan ni Ginoong Hesus. Mo ni mga igsoon, atong siguroon ang atong kaluwasan. Kay kung dili na to hatagan og panigurado sa atong kaluwasan, sayang ang atong pagbudlay. Sayang ang atong paghago. Mga panahon nga atong gigugol diya sa pagpangalagad sa Dios. Apan wala di ay yamoy kasiguruhan nga naman tungod kay ang imo wala pa mapasaylo. Tungod kay ang kinabuhi wala pa mahugasi ang sala nga naglipit kanimo. Mao na mga igsoon gikinahanglan nga atong hugasan ang atong sala. Atong himuon nga ang pagkapasayloan sa sala mabhitabo dinhi sa atong kinabuhi. Aron kita mga tubang sa Dios, putli at tubangan kaniya, walay bisan usa nga mahugaw. Mo ni mga igsoon gikinahanglan gayon. Kay kung ikaw dili ka magabuhat sa ingon niya, ang imong pagpagabudlay makawang. So kwahi sa gisulti ni Apostol Pablo nga ang imong pagpangabudlay dili gayod makawang. Pero kung dili nimo buhaton, kawang gayod kanang imong pagbudlay. Kay ngano wala nimo buhata ang og wala nimo tumana ang sugo kung dili imo lamang kining gisumay. So nga naman, kung ang mga apostoles o ang mga magtuto, kadtong sila Felipe, sila Esteban, kadtong mga tinun nga nung namautismo mag sa ngalan ni tungod kay nasayod gayon kung kinsa ang ngalan ni anang inyong giskutan niya tulo. Muna mga igsoon, unsay giingon sa Biblia, ang Espiritu Santo mo'y magatudlo kaninyo sa kamatuoran. Pero kung ang imong pagpangalagad alang lang sa imong grupo, alang lang sa paglaban sa garbo, alang lang nga dili ka mahimo nga iwit og ubos og kahibalo.
dili ka na iya sa Dios, kundi iya ka na sa galubong. Matod pa sa Juan, utang ugma sa Dios wala diha kanimo. Mo ni mga igsoon, kung atong subayon ang pulong sa Dios, sakit alang kanato. Pero kung atong ikaw galingon ngadto kaniya, siya gayon ang mag-lift up kanimo, magahatag kanimo sa kagawasan. Atong buhaton ang iyang kabubuton. Ngano, nag-ingon ang Biblia, dili ang tanan nga makasulod sa gingharian sa langit. Kung dili kadtul sa kabubuton sa akong amahan nga nasa langit. Bisan pag unsaon nimo pag-claim, ako Ginoo naghimo kog milagro tungod sa imong ngalan. Ako Ginoo nagpropesiya ko tungod sa imong ngalan. Ako Ginoo naghingilin akong mga yawa tungod sa imong ngalan. Nangayo ako masakito naman tungod sa kana pulong kana. Pulong og sa buhat mo tigiyon sa ngalan ni Jesus. Pero sa bautismo wala man nimo buhata tungod sa ngalan. That's why giingnan ka sa Ginoo. Pahawa ka nako mga mamumuhat ug dautan. Wala ko gayud kami kaila. Nganuman, ang pinaka-importante alang sa paghugas sa imong sala, wala nimo buhata. That's why mamumuhat ka gyapon sa dautan tungod kay ikaw ang nagabuhat tungod sa ngalan sa Dios. Dautan ka man, wala man ka mainluoy, hugaw ka atubangan sa Dios. Mao na mga igsoon, sakit na kana nga pulong alang sa matag usa nga wala magatuman sa kabubuton sa Dios. Nganuman tungod kay ilang gipakahimo nga doktrina kining maong bersikuloha. Nagahisgot sa amahan, sa anak, o sa espiritu nga tulo ka persona. Apan giusa lang di ay kini gani sa usa ka ngalan. Apan nahimo na kining tulo ka persona. Imo na sab kining gibutang-butangan ang pulong sa Dios. Mo ni mga igsoon gikinahanglan nga imong sabton. Kung maghisgot tag person is composed of three. Unsa ang person? Unsa ang composed sa person nga mahimong person? Composed of three: body, soul, and spirit. Pero kung spirit lang, wala ang soul, wala ang body, how come nga mahimong person? Ha? How come nga mahimong person? Kung maghisgot ta sa realidad, sa amahan, anak o espiritu, asa man ang lawas sa amahan. Nga ang giingon sa Genesis 1:2, ang espiritu sa Dios naglihok ibabaw sa tubig. Duna bay iyang lawas. Ug matod pa sa Juan 1:1, pulong siya. Wala siya'y lawas. Muna mga igsoon, kini gihimo na pong tulo ka persona. Dili gayod kini mahimo kay ang espiritu nagapabilin siyang espiritu ug wala siya lawas. Kay ang tinuod nga anaay lawas nga natawag nga person niining tulo nga gihisgutan nato, amahan, anak ug espiritu. Espiritu Santo, kining anak. Tungod kay siya ang gihimong gisamkon o gianak migawas gikan sa kaguangkan sa inahan sa babae o mipuyo ipon sa mga tao, giuhaw, gigutom, gikapoy, tungod kay anaa siyang lawas ang espiritu o kalag nga mo'y nagahatag sa kinabuhi sa umat. Muna mga igsoon, kana mo'y angay natong pag-isgutan. Ngano, tungod kay wala gayod ka,
wala gyud nay kamatuoran. Kung mayon kang espiritu is person. Mao kini ang gihimong ground nga ang Mateo 28:19 nga mao gihimong gisumay kay mao kani gihimong ground nimo sa tulo ka persona nga usar ka persona ang naglungtad. Ang nahitabo og nipuyo ipon sa tao. In person ang anak ra nga mao si Ginoong Kristo. Ang ngalan sa Amahan mao nga si Ginoong Kristo. Ang ngalan sa Espiritu Santo nga mao gipadala sa Amahan, pinaagi siya ngalan si Ginoong Kristo. Klaro kay na mga igsoon. So gikinahanglan nato kana nga atong masabtan. Pila day kabuok is persona. Usara ka persona ang nigawas. Dili duha, dili tulo, usara. Mo gani si Ginoong Hesus kay siya man ang nahimong tao nga mipuyo ipon sa mga tao. Ang Amahan wala. Mo kadtong naglisod sa taguangkan. Og sa pagkatapos nga namatay ang anak, nahimo siya nga Espiritu Santo dayon. Nga gitawag sa Espiritu Santo nga pinaagi sa iyang ngalan. Sumala sa atong gibasa. Nga ipadala sa Amahan. Kinsa ang Amahan, maora gihapon siya ang Espiritu Santo. Mao na mga igsoon, limbong gihapon ka na. Wala kanay kamatuoran diya sa atong adinhi sa ato ang balaan, sa balaang kasulatan. Gikinahanglan nga atong pagatun-an. Gikinahanglan nga atong pagasabton. Gikinahanglan ang imong kaalam. Aron ang imong kaalam matagbo nga kanang kaalam nga gikan sa Dios nga imong matugkad. Kanang giingon sa Lucas, nga aron ablihan sa Dios ang imong salabutan aron makatukib ka sa kasulatan. Mao nang mga igsoon gikinahanglan nato karon. Kay ngano kung moingon ka nga lahi ang espiritu, lahi ang persona, kinsa may ngalan sa Espiritu Santo? Ha? Kinsa man ang niingon sa Mateo 18:20? Ha? Kinsa man ang nipasalig nga niingon sa Mateo 18:20? Nga duha kun tulo nga magahisgot sa iyang ngalan, anaa siya sa taliwala. Ha? Kinsa man na sa taliwala. Kung magkinsa man ang ngalan nga imong paghisgutan, duha kun tulo. Ha? Ang ngalan ni Jesus, ang ngalan ni Ginoong Hesus, nga imong paghisgutan, duha kun tulo nga maghisgot sa ngalan ni Ginoong Hesus, ang Espiritu Santo anaa sa inyong taliwala. That's why ang ngalan sa Espiritu mao si Ginoong Hesus. Mao na nga gikinahanglan gayud nato kana pagasabton mga igsoon. Kay kung dili kana nimo pagasabton, naggamit ka lang sa bersikulo apan sa sayop nga pagsabot. Gikinahanglan nato ipahiluna nato diha sa insakto. So dalaygon ang Dios ning kagabion mga igsoon. Tungod kay gikinahanglan gayud nato kini aron mahingpit ang atong pagkaniluwas, aron mahingpit ang pagkahinlo sa atong kinabuhi gikan sa sala ni adtong mga unan natong ginikanan nga napanunod, ha? Gilunupan na unta ang tibuok kalibutan sa panahon ni Noe, pero na ang 8 katawo nahibilin man, naamang yapoy nahibilin. That's why, ang binhi sa sala, anaa yapon nagaliho. Hantod karon. Ha? Nagapabilin yapon ang binhi. Kung ikaw mahimugso, kung ang tao mahimugso, inagkadako niya, naagyod niya ang sala. Nga naman.
nunot sa imong pagkatao ang sala. So kung dili ka na nimo hugasan, dili ka na nimo ipapasaylo sa Dios, pinaagi sa ngalan ni Hesus, matud pa sa Roma, ang sala mamungag kamatayon. Ang sala, ang suhol sa sala, mao ang kamatayon. Unsa nga kamatayon? Kamatayon sa lawas, kamatayon sa espiritu. Unsa ang kamatayon sa espiritu? Mao kana ang pagkahimulag gikan sa presensya sa Dios og dili gyud ka makaduol kaniya. So, gikinahanglan na siya mga igsoon ato kanang pagasanto. Og ang nahimulag gikan sa presensya sa Dios. Naputol ang relasyon nimo sa imong espiritu ngadto sa Dios. Kadtong mga katawhan nga naputol gikan sa ang relasyon gikan sa Dios, mao kadtong pagasilutan. Kanang mga katawhan nga dili mo tuo og dili magsalig, dili makabaton sa kahayahay. So dalaygon ang Dios. Salamat kaayo nga ang Dios nagatudlo kanato sa kamatuoran. Hinaot ko mga igsoon, inyo kining basahon, inyo kining balik-balikon pagbasa ang mga bersikulo nga atong inyong nabati karon. Kung doon na mo'y Biblia, ukban yung Biblia. Basahan yung Biblia. Pag-ampo mo sa Diyos. Ang Espiritu magagiya kaniyo o may magatug-an kaninyo sa kamatuoran. Aron ang kamatuoran mo'y magahatag kaninyo kagawasan. Salamat sa tumboy nga Diyos ng kagabion mga igsoon. Nga bisan og medyo na late kita sa pagsugod tungod kay dunay mga ginagmay nga kakulian. Apan dalaygon ang Dios ning kagabion nga siya nagahatag yapon kanato nga wala nato maputol ang atong maong tulumanon sa paghisgot sa pulong sa Dios, sa paghisgot sa kamatuoran, sa paghisgot sa kapasayloan sa sala, sa paghisgot alang sa kaluwasan. Hinaot ko nga kamo nakasabot o napanalanginan sa pulong sa Dios. Nga ang pulong sa Dios mitiglom diya sa inyong kasing-kasing nga nagahatag kaninyo, nga magahatag kaninyo sa kahayahay unya sa umalabo. Mo ka ng mga igsoon, nag-ingon ang Biblia, panlimbasugi ang imong kaugalingong kaluwasan. Mo ka na ang challenge sa matagusa. Diyutay ra ang pinili. Diyutay ra ang maluwas. Apan, kung dili mo abot ang insaktong gidaganon sa diyutay, dili pa matapos. Gikinahanglan pagyod nga ipaabot sa insaktong gidaganon. Basin ikaw, igsoon, usa ka nga makahimo sa makahimo nga mo insakto ang gidaganon. Busa usa ka nga gidesign sa Dios nga maluwas. Himuha ka na mga igsoon. Wala kami magdala sa among grupo. Wala kami magwali pahitungod sa among grupo. Nagwali kami diha sa kaluwasan. Kinahanglan nga ikaw mag-aalagad sa Dios. O makuha nimo ang insaktong pamaagi nga proseso diha sa kaluwasan nga naman aron ang imong kinabuhi. Luyo ni ining moong lawas, makabaton sa kahayahay o kalipay. Dalaygon ang Dios ni kagabion og salamat mga igsoon sa inyong pakiguban kanato. Salamat gadin ang pulong sa Dios nagabot kaninyo og salamat usab nga kamo miduyog kanako ning kagabion nga nagahisgot kita. Busa salamat sa atong Ginoong Hesus nga siya nagapanalangin kanatong tanan. O adto kita sa pagampo, amahan namo nga langit mo. Lord, salamat nga din ikaw gayud amahan nagahatag ka namo sa panalangin espiritual.
nga din ikaw nagatug-an kanamo sa kamaturan, nga din ikaw nagahatag kanamo sa kagawasan. Lord, himuha nga ang imong pulong misulod sa patagusa nga nagapaminaw diya kanimo sa imong pulong nga mahipatik ngadto sa ilang alimpatakan ug sa kasing-kasing. Aron ang matag-usa kanamo Ginoo makakabot gayod sa hingpit sa kapasayloan sa sala ug kaluwasan sa tag sa kanamo nga kalahi. Himuha Ginoo nga ang imong gaho magalihok diya sa imong mga pulong, nga ang matag-usa kanamo magmasinugtanon o magmadinuwaton diya sa imong mga pulong, aron ang matag-usa kanamo makahimo o magkasunod o makabuhat sumala sa imong kabubuton. Dalaygon ka Lord sa walay katapusan. Salamat ning kagabion Amahan o sa ngalan ni Jesus. Amen. Hinaot ko mga igsoon nga kamo na panalanginan sa pulong sa Dios o ingon na sa ugma pohon sa samang takna alas 8:30 sa kagabion tig-uban usab kita nga magahisgot sa pulong sa kamaturan. Mao kini ang atong programa The Word of Truth. Kung kamo gusto nga makadungog sa ubang mga wali, makadungog sa paghisgot sa pulong sa Dios, i-like lang o i-search ang page nga The Word of Truth o palihog og like o inyo kaning makita ang atong mga pagtudlo diha sa pulong sa kamaturan. Dalaygon ang Dios o ako managapanamilit kanyo karon nga magayon ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Daghang salamat.